Exodo 2. Usa ka lalaki sa banay ni Levi naminyo sa usa ka babay sa mao gihapong banay. Nagmabdos ang asawa ug nanganak og batang lalaki. Sa dihang nakita niya nga gwapo ang bata, gitaguan niya kini sulod sa 3 ka bulan. Apan sa dihang dili na gayud mahimo ang pagtago kaniya, gikuha niya ang usa ka basket nga hinimo gikan sa mga bugang ug gibulit niya kinig aspalto. Gisulod niya sa basket ang bata ug gibutang kini sa kasagbutan laplin sa suba. Ang iksong babae sa bata nagtindog sa layo-layo aron pagtan-aw unsay mahitabo sa bata. Niadtong higayuna ang babaeng anak sa hari sa Ehipto miadto sa suba aron maligo, samtang ang mga sulugoon niya naglakalakaw daplin sa suba. Unya nakita sa prinsesa ang basket didto sa kasagbutan o gisugo niya ang iyang ulipong babae sa pagkuha niini. Sa dihang giablihan sa prinsesa ang basket, nakita niya ang bata nga naghilak. Naluoy sa bata ug miingon, usa gayud kini sa mga batang Hebreo. Unya nangutana kaniya ang igsong babae sa bata, magkuha ba ako og usa ka Hebreo nga inahan aron mo'y mopasuso sa bata alang kanimo? Ang prinsesa mitubag, lakaw, pagkuha. Milakaw ang batang babae o gitawag niya ang inahan sa bata. Giingnan sa prinsesa ang inahan sa bata. Dad-a kining bataa og atiman na siya og suhulan ko ikaw. Busa gidala sa babae ang bata og gialimahan. Sa pagkadako na sa bata, gidala siya sa iyang inahan ngadto sa prinsesa. Giisip sa prinsesa ang bata nga iyang kaugalingong anak. Miingon siya, gikuha ko siya sa tubig, busa ang bata ginganlan niya Moises. Usa ka adlaw ni ana, sa dako na si Moises, miduaw siya sa iyang katawhan ug nakita niya nga gipugos sila sa pagpabuhat sa bugat nga trabaho. Apan nakita niya ang usa ka Hebreo nga gikulata sa usa ka Ehiptohanon. Milingi-lingi si Moses sa palibot niya ug sa dihang wala siya laing nakita, gipatay niya ang Ehiptohanon ug gilubong niya sa balas. Pagkasunod adlaw, mibalik siya ug nakita niya ang 2 ka Hebreo nga nag-away. Giingnan niya kadtong sad-an, nganong imo mang gibunalan ang imong kadugo? Ang tao mitubag, unsay katungod mo sa pagmando o paghusay kanamo? Patyon mo ba usab ako sama sa imong pagpatay sa Ehiptohanon? Nahadlok si Moises ug miingon sa iyang kaugalingon, nasayo di ay ang mga tao sa akong nahimo. Sa pagkasayod niini sa hari sa Ehipto, buot niyang patyon si Moises apan mikagyo si Moises ngadto sa yuta sa Midian ug mipuyo didto. Milingkod siya duol sa usa ka atabay. Ang pari sa Midian may 7 ka anak nga babaye. Niadtong higayuna, miadto sila sa atabay aron pagkalusog tubig. Gipuno nila ang mga paimnanan sa mga karnero ug sa mga kanding sa ilang amahan. Apan dihay miabot nga mga magbalantay sa karnero ug giabog sila apan gitabangan sila ni Moises ug gihatagag tubig ang ilang mga hayop. Sa pagbalik nila ngadto sa ilang amahan nga si Jethro, nangutana siya kanila, nganong sayo man kamo karon nga nahiuli? Sila mitubag, usa ka Ehiptohanon ang nanalipod kanamo gikan sa mga magbalantay sa karnero. Siya pagani ang mikalus og tubig alang kanamo ug gipainom niya ang mga hayop. Nangutana si Jethro sa iyang mga anak, hay man siya, nganong gibiyaan man ninyo siya didto? Adtoa siya og anhiha dinhi aron mukaon uban kanato.
Busa mihukom si Moises sa pagpuyo didto ug gipaasawa ni Jethro kaniya ang iyang anak nga si Sephora. Unya nanganak si Sephora og batang lalaki ug ginganlan ni Moises og Gersom. Ang iyang anak kay matud pa niya, ako usa ka langyaw ni ining dapita. Human sa taas nga panahon namatay ang hari sa Ehipto, ang mga Israelita nag-agulo pagihapon tungod sa kapait sa ilang pagkaulipon ug nagpakitabang sila. Miabot sa Dios ang ilang mga hangyo ug gidungog niya ang ilang mga agulo. Gihinumduman niya ang iyang kasabutan tali kaniya o kang Abraham, kang Isaac, o kang Jacob. Nakita niya ang mapait nga kahintang sa mga Israelita ug nahingawa siya kanila.